Yan guys, part 2 na guys. Please subscribe my YouTube channel and please share this video for part 2 na. Yan. Yan na. May lamay ng panimam. Yan, hayang. Napagod. Yan ang hayang wala may hilot. May tanggal ko na. Nandito lang sa piyon, binabili. Up. Ngayon, ganyan lang makatuod. Ano, mangutana, maabot ng yan. Masarap yan. Ulit na ngayon. May sa mga sakitan, padulungay pa na. Ayan. Kamay. Na-reply ma. Ano yan? Magbayad si Amon sa Edyang. Ilan? Wala niya apilit bayad karon. Sige, sige. Ano man? Nagpagi na day namatay grade 2 yan na dengue. Kanya, sunod, Martes, Merkulis, Umano, Webes na balik pag 7, Lunes. Naunsa na ay, bakasyon na lang dito ay. Ako una, naabay at klase pa. Wala, di pa hinungdan dyan.
Norte. Buntag. Buntag gamay. Isa mo na sa ibig, sa kadlaw. Libis. Libis. Ugma, walay klase. Balik sa Wibes. Merkulis man ugma, Merkulis. Pagka Bernes na Ma. Marami ka na ko. Martes man rin. Ugma, wala 7. At tama 8 dining Friday. Sa ato pa, ang bayranan sa id na to, Gisra. Unya dayon balik na puntag 11. Lunes. Hindi na lang mag-party. Uy, maglinog na po na. Ay, sabi ko kung sa una ta nga nag-party ta, linog dayon pagkaugma. Ay, palaman naman na sa kinabuhi ng linog. Wala naman tayo mama dito. Mga na tayo dito, mga maestra ra. Sa una kami, Hindi ka wa maadto. mo ko'y mamagpapa sa una. Ganun karon na may mga mamagpapa Christmas party. Tigil, apil lang dyan ba? Mao gani, nga ano man sa una lagi nga daghan kay mama nga to. Diyan ka, ma'am. Diyan lang ka. Nagamay. Nalindo! Oh, gila ko, busy na kadala. Oo mo. 6 naman na, di mo makakundo. Tahal na nila. Kalimutan. Sa sulod. Na, nagahan naghapon notebook pa kay mo naghapon. Notebook nga. Oo man, kay mahubra o kuris-kuris. Gani, makuris-kurisan na, malabay ba? Okay. Sa una ba ya ato ang panahon no kay mga gamit panyo, samin, sudlay, mo ba yan uso sa una. Iputos na daan. Mo pitaka. Mo ba yan mga gift sa una. Sa Muslim palito. Ito palito. Sige. Asa may mamalit dito mas palinggi. Yan, ito taparay. Nakasuloy na mo par. Taparay noon sila, pariyarag. Kani sa boss, Nasuroy na explain mo lang par. taga Wala ito pa. Kani ko pagkasay. Muna balay-balay sa pasbos kusog ha. Kaya na matandog na sa hindi na matandog. Muna mo pildi sa kusog na tupuhon. Kung nagabasag hapon gabi ha. Gabiin ta to. Unya, sa pulman ko. Basi ko nang gabiin. Muato ka, maahat. Di ko ato. Kaya.
Kita yun. Gani, mga alas. Importante kaning TL. Sakit gamay. Ambot na sa Gani, basang umato kasing. ka ba? Tuloy hati pataka. Abot na, gikan dire. Abot na anak na siya, hantod na sa ulo. Oo, kay aron na po tayo. Kay kayo po. Gani. Oh, chat. Oh, mo-chat po kung uwa ni customer, ha? Andam-andam lang yan. O gani. Nanapagbalong hindi ko kumadayon. Ahap ko ka. Kami may agta kay manghurnal pa mi, ikaw na ra makadiha. Asa, seminti manasakop na, mga ginadiha. Oh. Wala as. Ako magsoroy, Jollibee. Kuha mo sa ito. Nagkuha ka mo sa ito. Pangot na. Wapas mo. Pas mo. Sa anong ginababasa bitaw siya? Nagkuha kayo. Basa siguro ng sahay ba? Hindi ako na matulog sa ila niya. Hmm? Hindi ako matulog sa ila. Nagkuha kayo, magantay kayo. Nagkuha kayo. Iba na na. Dili na to parehason atong anak sa una. Kita sa una, subutan ang mama dili ang laag. Daghag bawal. Karon kay kita na may mama, hala gusto ta kay kita na may buot. Sa una. Sa una, urus ang dili. Yaw. Oh. Dili. Kaya ka man, gusto Mama sa ko, magbong ka. baingon si mama nga, tanawa si Kuan, anay abro na anak, Kuan na Kuan. Ikaw bitaw sa una, gusto ni bulang nyo, dili ka kay Kuan na istorya. Karon, nakalang nyo ang tataraw na siguro pag nakabunal ka dito, Kuan. Mama ay lain. Ay, kana panahon na ni mo karon alam kay mga daga. Otro po ka bawal-bawal.
Tagal. I-comment nyo sa Rex. Nindot to kayo. Next. Bukalo. Nindot kayo pre. Ano mga comment ng mga amigo? Hindi mo comment, di yan. Lagot kayo. Di dyan siya mo comment. Pero mo, wala yung diri si Bibi mo, lagi si Bunbun. Kung wala diri si Bibi, tamo ng Bibi ang diri ba, mura si Bunbun. Pero sa dire, naong na, naong. Dili. Dili lang po sa ilong ba? Mura si Bunbun. Sana lang ka pa ha? Kaya pa rin. Ha? Kuya Pan, Ay, pagod. isa na lang yung nakapaa, Kuya Pan. Lagi naman ko yapan. Hilot raman eh. Sa duha ka pa, boss. Kumbaga sa isuon. Kani ang weak. Kani ang masakitan. Kung magsakit, kani di maguna. Kung mag-aana, sa ang weak. Makabantay ka kung mubarog na. Dugay barog, di pa piko na to ni. Ikapoy man eh. Magsaligtas to. Usgan ang tuos. Nagikapoy na to, kapoy na kita na, nangita na tao. Bangko, no? Kapoy na. Ito, bigo to eh. Ni okay siya? Ha? Laon na? Tugma na laon. Wala umalong ha? Dua sila. Wala ito umalong. Na ni comment babae sa kong video. Maghubo di ay. Hubo po kung nagot. Ikaw ang di paghilot unay si Nina. Sabi siguro kayo tanaw-tanaw sa mga video. Uban? Ay, naman ko hilot yun mga dili naghubo. Nauban, labi na sa Cebu. Nakukotong lang sa mga hilot. Maay man po tayo. Sige, tagkuot. Sipiyot pa tag kinuot. Kita. Ah, yeah. Dua na sila. Nagtutoril na. Nagtutoril na ba? Nagtaghap ko na gani no. Ha? Nagtaghap ko na gani nila. Size. Na mga emergency, city, las 8 horas na hindi mga emergency. Relax, huwag no? Relax, kabaw. Ha? Relax, nga generator, no? Ano pang dawan mo naman generator? Ayaw magkuba ng generator, di ba? Emergency, luto na to, emergency na. Buhay naman kayo. Hindi na kasagaran na aksidente. Gusto mo na, natunong ba lagi? Motor. Nangigog mang motor. Muna yung drink alcohol boss ha?
Inom na nakininit ron. Boss? Inom na nakininit? Katong ice? Painom ko doon yung lagay. Oh, bago mamahaw, bago maniudto, bago manihapon. Inom gahapon na po doon. Dili, mauto siya, bago mamahaw, mainom. Ya, Mahawa pa. Wala pa mamahaw? Ano man? Kapira. Uy, matama. Kabuhi mo anan. Kabuhi biya na. Dapat mo kaon. Paano? Ay mo na makabuhi siya. Manervyos siya, makulbaan. Kumain mo doon. Ha? Nailong ang na, bro. Makabuhi ba? Oh, lagayan lang siya guys. Mainit lang sila. Ay, na-ice dire. Na-ice dire bligya. Ah, dos lang. Di man lang mamalit rin sa kuha kay dos na daw. Dito man sila sa tres daw. Sorry ka guys. Rai rai. Oh rai rai. Ayan, bakit ko boss. Ayan, pagbasa karon ha. Nakaroon na gugma, di sa tamaligo. Okay na sir, mamay na ka. Jesus name, ayun na.
Medyas, jogging pants, jacket. Thank you for watching guys. Bye-bye.